tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban, kumusta? Ang Dios nagapanalangin ka nato. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa maayong panglawas. Labaw sa tanan, na kanunay sa panalangin sa tumboy ng Dios. Sa atong karon nga panag-uban, atong sugdan ang ato ang programa sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhig nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahong Dios nga mao'y nagbantay na nalipod ng naghatag kusog. Di naghatag ka kanunay kadaugan o kalampusan sa mga bulhaton nga imong gisalig ka na. Diin gisalig usab sa imong makatawhan. Naming tuog may alagad kanimo. Thank you so much Lord sa imuhang paghatag kalampusan o kadaugan, sa imong protection o pag-iyo pagpahinumdum sa matag usa. Aron kami o Dios makapadayon sa pag-alagad kanimo diha sa pagpasalamat sa tanang panahon. Amo kang ipasalamatan sa amo karong panag-uban na magpanalangin na usab kasi matag-usa namo kakinabuhi sa matag-usa namo kasingkas. Imo na usab kaming dasigon ligunon ug labos sa tanan pasabton sa mga pulong nga gikinahanglan namo masabtan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Okay. Maayong gabi, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Not know it. Akong unahon, ang puno mo ang akong kaligon. Sulod ng kasing-kasing ko, mga padayi kanimo, tungod sa imong pagkamaayo. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Kauban nato ato mga kaigsuonan nga walay hunong nga nagsunod sa itong programa pinaagi sa atong FM Station 101.3. Sulod ng kasing-kasing ko, mga padayi kanimo, tungod sa imong pagkamaayo. Mayong gabi, mayong pakiguban. Ilabi na usab ni Brother Moses Cardinte. Ikaw ang kadaugan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Pedro Arsola ug sa ni Brother Dondon nga nano ka diha sa proper Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw. Ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nano kada sitio Ampag, sitio Linao. Mayong gabi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw usab sa atong mga kaigsuonan nga nano ka diri sa sitio Kalatagan, Barangay Tolosa. Ug mayong gabi diha sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi diri sa atong FM station. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nano ka diha sa sitio Pantag. Ug siyempre sa atong mga kaigsuonan diri sa sitio Kalugtugan. Mayong gabi. Mayong pagpaniapon, nakapaniapon na ba ang tanan? Kami mga kaigsuonan bago pagyud taong nakapaniapon. Tungod kay dugay-dugay mi ni pahuway. Ni burn out pod ang tubig na mo diri. Una nga gikan ming bayanihan sa ato ang balay alampuanan. Ikaw ang katubagan. Naghikay-hikay sad mi o niya taon ming nakapanyapon mo na nga wala dahin ko kasugod sa itong programa, pero at least nakapanyapon na.
Why imposible basta na ang Ginoo, na ang presensya sa Ginoo, walay imposible. Makabaton gyud ta kadaogan o kalipay kalig-on sa atong pag-alagad kaniya. Niining katapusang kapanahonan. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ilabi na sa mga De Villieres family. Ilang Brother Ramon, Ate LB og sa mga buotan, makugihon nga mga anak. Mayong gabi. Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni Gaw o Paring Jewel. Maring Kura, mayong gabi. Mayong nga pagpaminaw usab ni Dong Albert. Kugihan sad kayo. Og ni Day Pamila nga malipayon kanunay. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Tata at ni Papa Binbin, Mama Bibin. Mayong gabi. Og sa mga Tamayo family ni Brother Susing og ni Day Madilin nga naaron diha sa ilahang mama. Maayong gabi, mayong pakiguban ninyong tanan. Og dayon yan og sa tanan nga tong mga kaigsuonan diha. Good evening. Ato Tagalog pagtagad mga kaigsuonan nang ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa, ilabi na ron sa ato ang hisgutanan, mga tao nga gisulayan sa Dios. Ang pagtuo nga naay gyoy pagsulay kay naay kaluwasan. Ato nga tagaan og pagtaga diri sa ato nga panag-uban karon mga kaigsuonan, sa pulong mo kinabuhi ko. Why imposible basta unahon gyud ka. Mao gyud ay pinakaimportante mga kaigsuonan. Awit pagkalangit isinggit ang pagdaig. Oras sa itong programa alas 8:12 na sa kagabhion. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat di kita mamatay. Mga turong hisgutan mga kaigsuonan, ang unang libro ni Pedro, Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod sa versikulo 9. Walay hinungdan ng kanang kahimuan. Sa mga hatag og mga mensahe diri sa panug-uban, ako ning Leon Osa ang pikas monitor kay wala kay ko makaandam dayon. Unya kung wala ko kaandam dayon sa atong monitor, kanang maulahi ko sa mga kaigsuonan nga nagsunod na sa atong programa para dili nako masailuhan ang inyong mga mensahe. Ako ning Leon diri pikas na kong monitor para ako ang matan-aw kung kinsa gyud ang nahiuna diri nga mihatag og mensahe sa atong programa. Monitor para ako ang Ngadto sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Mayong gabi, may pagiguban ni Gisa Medigan Gapa. Maoy una yung nagsunod diri sa atong programa. At maoy unang nakahatod og mga mensahe diri sa atong pakiguban. Mayong gabi, Pastor Wansing from Saudi. Kumusta mo diha sa Saudi, sis? Si Sister Kimberly Inobio Larissa, kumusta Pastor? Request amawit makalangit isinggit. Watching from Torel, Davao City. Mao na ni ako ang gipatukaron. Kining isinggit ako gyuning balikon para nimo og kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Nars Buyan. Ay gabi ninyo diha sis og Brother Dante de la Torre. Bisita po unya dire bro. Ang Brother Dante bisita unya diri sa ato ang FM station og sa ato ang main sa ato nga programa Pulong Mo Kinabuhi ko og sa atong tigumanan. Bisita unya mintras wala pay anniversary og Thanksgiving sa pagkamaayos kino. Si Rachel matod pa, maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya ug maayong gabi sa matag usa. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.
Mayong gabi ni Girly Salvia Pigalan og ni Sister Dona Daquiado Tabuada. Mayong gabi Pastor uban sa imong pamilya og sa tanan na minaw diri sa mga pulong sa Ginoo. Ato igsuon nga nanukad sa Hong Kong. Mayong gabi sis, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi ni Sasi Kundi og ni Akira Manukan. Matud pa mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Dios kahit sige brand out diri Masbate. Nakapamati ko sa imuhang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Girly Salvia Pigalan. Matupad good evening Pastor Gideon, dalaygon ang Dios labi na sa imuhang pamilya watching from Saudi Arabia. Pwede ko request kanta Magalangit Pastor gugmang maunongon lahutay lang. Kung naay time on niya Sister Girly ha. Ako nang taga ano pagtagad kay atong oras alas 8 naman. 11 ako rin nga taga ano pagtagad mga kaigsonan inyong mga mensahe nga gipabot diri sa atong programa. Rins B. Ayuban matod ba? Maayong gabi Pastor og sa imong pamilya, maayong gabi og sa akong asawa na gikan diri sa Diliman, Quezon City. Samuel, hello senior, maayong gabi. Maayong gabi nimo diha Brad og si Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang minaw sa tibok mong pamilya, dalaygon ang Dios. Gikanian Gutang, maayong gabi Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Ni Herbie Remis Espinosa, good evening Pastor Gideon Candelari watching from Marapat, Compostela, Davao de Oro. Ayong gabi may pakiuban ni Albert Palomar. Hello Pastor Gideon, maayong gabi watching here in Dumaguete, request kong song Tigpamati, Tigpamaagi. Thanks Pastor, God bless. Sige, ako sa di nga taga ano pagtagad mga kaigsonan ang gi-request diri nga Tigpamaagi. Ako sang lilion og wala ba ko masayop tigpamaagi man. Sige. Ako sang i-search mga kaigsonan, ako pangitaon diri ha. Ako sa nga taga anog pagtagad ang awit makalangit nga gi-request diri sa ato nga programa nga awit tigpamaagi. Sige, ato ning taga anog pagtagad. Og salamat kay sa inyong pag-share mga igsuon sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kaila og ang Dios magpanalangin. Mayong gabi ni Maridel Pancho, mayong gabi Maridel. Kamusta mo diha Del? Mayong gabi ni Ros Minda. Mayong gabi Ros Minda. Mayong gabi ni Gigi Miss. Mayong gabi Pastor sa tanan listeners and God bless sa tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios. Sige murag nagkadaghan man ang nagpadala. Ako sa ning taga og pagtagad ang pulong sa Dios mga kigsuonan. Actually ako ra nang balikan ang inyong mga mensahe, ang naghatag dirig mga mensahe mga kigsuonan. Ako rin taga og pagtagad. Kung alang sa mga nag-request, kung doon na pag-iuras o niya mga kigsuonan, ako ra unya ning taga og pagtagad kini inyong mga request awit makalangit. Simbahon sa taliwanan, simbahon ka, simbahon ka, niya ka, nagapamuhat ning dapit, simbahon ka, simbahon buhat o milagro, ibig sa dahil sa kangit-ngit akong Diyos nga Akong gihangyo matag usa mga kigsuonan sa ipag-abli sa inyong Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 9. Kining bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 9 mga kaigsuonan na hisod ni sa usa ka konteksto nga gitawag og paglaom nga dili matarog. Paglaom nga dili gyud maunsa.
Ato ning dugangan sa pagdunganan sa pagbasa, kuhain yung Biblia mga kaigsuonan kay oras ug takna na sa pagpamalandong sa pulong sa Dios sa ato karong panaguban. Mga mensahe nga gisulat diha sa balaang kasulatan diha sa libro sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 9 nagingon. Busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga magantos kamo sa mubo nga panahon tungod sa daghang mga pagsulay. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. Og nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya. Hangtod karon busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang kaluwasan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naglig-on sa tanang panahon sa ato ang pagtuo ug sa atong pagsalig kaniya. Ako nagtuo nga ikaw panalanginan sa Dios ato karong panag-uban. Ug ayaw ikaw ang panalangin sa Dios sa imong mga higala, sa imong mga kaila, ilabi na gyud sa imong pamilya. Nga dunay kasing-kasing nga madinawaton ug matinuhon niining maong mga pulong nga gikan sa Dios. Ako moingon nga dili lang kay ako ug ikaw ang panalanginan niini, kundi katong mga tao nga mihatag og panahon sa pagpamati sa mga mensahe sa Dios. Bulahan kayo ang tao nga naminaw sa mga mensahe sa Dios ug nagbuhat sa gipabuhat sa Dios. Naghisgot kining maong mensahe mga kigsunan, naghisgot kini sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi mga kigsunan diha sa tong pagpangalagad sa Dios. Dunay nagkalinlain nga mga na batonan, na dawat, na angkon or nakatunan. Lailahi tag mga talento, lailahi ta og mga hiyas, lailahi tag mga abilidad. Dunay mga talento, hiyas, abilidad nga naani mo wala nako. Ug dunay mga talento, hiyas, abilidad nga wala nimo apanaan nila. Lahi-lahi ta og mga buluhaton nga gipial sa Dios atong kinabuhi. Og ang tanan nga gipial sa Dios nga atong makita mismo sa atong kaugalingon, kini gihatag o gisalig sa Dios para atong magamit sa pag-alagad kaniya. Og ang tao dili makapangalagad sa Dios kung wala say pagtuo. Ikaw ug ako nagkauban ta sa atong programang Pulong Mong Kinabuhi Ko tungod kay nagtuo ta. Og kining maong pagtuo nga niya kanato gipakita sa Biblia nga makasinati nig daghang mga pagsulay. Og ang pagsulay nga gihisgutan sa Biblia dili kay pareho lamang ang mga pagsulay nga imong nasinatian kaniadto, kagahapon, karon ug sa unahan. Lahi-lahi ang mga pagsulay sa atong pagpangalagad tungod kay dunay tay pagtuo sa Dios. Lahi-lahi. Dunay mga pagsulay mga kaigsuonan nga dili kay nato masabtan apan kung mupadayon ta sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, ilabi na sa pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios, didto nato maklaro ang rason o katuyuan nganong nakasinati ta sa maong kalisdanan. Atong hinumduman kung maghisgot ang mga pagsulay dili sayon. Dunay mga pagsulay mga kaigsuonan nga kung dili gyud ta tinuod nga nang alagad sa Dios, dili ka makalahutay. Lahi ang pagsulay, lahi sad ning gitawag disiplina. Kanang gitawag diha ni kanang gisulat diha sa
Hebreo Kapitulo 12, versikulo 6. Pariho gyapon nga dunay kalisod, dunay mga kabugaton, pero dunay lain-lain nga padulngan. Dunay lain-lain nga sangputanan kumbaga. Ang pulong pagsulay mga kaigsonan diha sa ato pagtuo sa Dios mo resulta gyud ni og kaluwasan. Kay sa panahon nga ang atong pagtuo pag-asulayan, kung mopadayon ta mga kaigsonan bisan unsa nga mga sitwasyon, ang atong anihon kinabuhing dayon. Ang gisgutan dinhi mga kaigsonan sa bersikulo 6 hangtod sa 9, naghisgot ni kun unsa gyud kabililhon kining pulong pagtuo. Ang pagtuo mga kaigsonan gipakita nga labaw pas bulawan. Kung ang bulawan mga kaigsonan makahatag nimo og kaadunahan sa pagpuyo sa kalibutan, kung ang bulawan mga kaigsonan makapaanyag sa imuhang kinabuhi samtang nagpuyo kas kalibutan, apan timan dili ni maoy makapaandam sa kalag ug sa espiritu sa matag tao. Pero ang pagtuo makaamdam sa tanang bahin sa pagkatao, sa espiritu, sa kalag ug sa lawas. Ang giandam sa pagtuo ang atong tibuok pagkatao atubangan sa Dios. Mao'y gipakita dinhi mga kaigsonan nga mas bililhon ang pagtuo kaysa bulawan. Kay ang bulawan mga kaigsonan makahimo tuod siya sa dakong kausaban sa imo lamang kahimtang sa pisikal, sa sitwasyon sa pagpuyo sa kalibutan, apan dili makatabang mahitungod sa pagpasangkap o pagpaandam sa tinuod nga relasyon sa Dios. Pero ang pagtuo makapasangkap, makapaandam sa tibuok natong pagkatao atubangan sa Dios, sa espiritu, sa kalag ug sa lawas. Ug tungod sa kabililhon niini nga dili gayud ikatandi ang bulawan, dili ikakumpara ang bulawan sa itong pagtuo. Tungod sa kabililhon niini matagkaron og unya makasinati nig mga pagsulay. Og ang mga pagsulay nga gihisgutan nga gipakita sa balang kasulatan dili sayon. Og walay tao nga dili makasinatig pagsulay. Daghan kayong mga rason nga gipakita ang Dios diha sa Biblia nganong ang tao pagasulayan. Dili aron mahimong alaot, dili aron mahimo nga makaluluoy, kundi aron mahimong bulahan. Kung naa karon sa imong pagkakristohanon nagatubang karog mga pagsulay, nakasinati bakaha karon ni ining takna ag mga pagsulay. So siya kung kana tinuod nga pagsulay or kaha tinuod nga disiplina. Kay kining pagsulay og disiplina pareho lang ni silag sitwasyon, pero dili pareho og padulngan. Ang disiplina para ka makakaton, pero ang pagsulay doon na kay nakatunan apan makaagi ka og kalisdanan aron imong magamit ang imong nakatunan. Aron ato ning masabtan mga kaigsonan, hisgutan usa nato ang mga tao nga gisulayan sa Dios. Mga tao nga nakasinati og mga pagsulay. Nga ang ilang mga ngalan gisulat gyud sa Biblia. Mga igsoon,
Og ako nagtuo nga sa ilang sitwasyon makakuha tag nindot maayo nga mga mensahe nga makapapukaw kanato aron naatay kadasig sa pagpadayon kun ugaling na amang kay mga pagsulay. Kun ugaling nagatubang man ta karon og mga pagsulay. Atong hinumduman nga walay nalilong sa Dios. Sa tong nauna, sa tong kasing-kasing, sa tidubok na to pagkatao, nakit-an kinis Ginoo. Sa imong pagpangalagad sa Dios, pagasulayon ka. Asa ka dapit nahimong epektibo diha kasulayon pag-ayo. Kung musician ka, sulayan ka. Kung magwawali ka, sulayan ka. Kung katabang ka diha sa buluhaton o panginhanglanon diha sa tigumanan o sa mga katawhan sa Dios, pagasulayon ka. Ang pulong pagsulay, ang makasinati sa pulong pagsulay, katulamang mga taong tinud-anay nga nangalagad og Dios. Pero ang tao nga wala magtininuod sa pagpangalagad sa Dios, kung makasinati siya mga kalisod, dili na siya mga pagsulay. That is disiplina. Kung doon na tayo mga kalisod sa atong pagpangalagad, kung doon na tayo kalisod sa ato ang pagkinabuhi sa kalibutan, tan-aw na to kung doon na ba tayo mga dili maayo nga nahimo atubangan sa Dios. Doon na ba tayo mga pinulungan nga diin nakapahilayo kini sa Dios. O niya, miabot dayon ang mga pagsulay or miabot dayon ang mga kalisod. Kung doon na kay nahimo nga dili maayo diri sa wala pa moabot ang kalisod, pamalandungi basi dili na siya pagsulay kundi disiplina. Pero sa wala pa gani moabot ang kalisod, imong makit-an sa imong hunahuna kasing-kasing. Speaking about relasyon sa Dios ug sa imong sikataw, imong giampingan ug natarong ang imong relasyon sa Dios ug sa imong isikataw, labi na sa imong Pinoyanan. Kumbaga about panaghiusa diha sa atubangan sa Ginoo, kasado gyud ka, minyo gyud ka. Onya mahitungod sa buluhaton sa simbahan, epektibo gyud ka. Mahitungod sa paghalad, paghatag para sa Dios, dili gyud ka malimot sa paghalad sa pinakamaayo para sa Dios. Mahitungod sa pagkamainampuon, pagsalig, pagtuo, paglaom, paghigugma sa Dios, ikaw mismo ang makakita sa imong kaugalingon. Unya, niining tanan nagatubang karog mga kalisdanan, maunay pagsulay. Naakaros mga pagsulay. Pero kung wala ka maninuod sa pagpangalagad sa Dios, pero kung imong gibaylo ang Dios kaysa mga butang, o niya naakaroy giatubang nga mga kalisdanan, dili pagsulay. That is disiplina. Pero kanang tanan makaayo nato atubangan sa Dios. Ang pagsulay mo abot dili aron ta maalaot. Ang pagdisiplina mo abot para dili ta maalaot, kundi para madalata sa pagbalik ni Jesus. So atong tan-ahon mga kaigsuonan, ang mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Dios, nga nakasinati og mga kalisdanan, mahitungod sa pagdesisyon. Ilalahi man ang mga pagsulay nga maagian sa tao. Una natong hisgutan ang kinabuhi ni Abraham.
Si Abraham mga kaigsuonan ato makit-an mainampuon siya. Ug ikaw ug ako mga kaliwatan ni Abraham. Matod pa ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 29. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, mga kaliwat siya ni Abraham. Mayong gabi sa mga kaliwat ni Abraham. Mayong gabi. Si Abraham mga kaigsuonan mainampuon. Siya gani ang nag-ampo sa Dios para sa Sodoma Gomora. O kanunay niyang gihangyo ang Dios. Og si Abraham gisaaran sa Dios og panalangin. Kini atong mabasa diha sa Genesis Kapitulo 12. Sa dihang miabot ang saad sa Dios ngadto kang Abraham, miabot usab ang sugo sa Dios para kang Abraham. Sa dihang misugot si Abraham sa tawag sa Dios, nagsugod na siya sa pagpanaw sa mga sugo sa Ginoo. Gisulayan si Abraham. Sa dihang gihatag na sa Dios ang iyang gihangyo. Kini bitang pagsulay moabot ni kasagaran sa panahon daghan na kayong mga tubag ang Dios sa imong kinabuhi. Kabalo ko nga ikaw do na kay gihangyo sa Dios. Dili kay karon, dili kay kagahapon, kaniadto pa. Og imong nakit-an og ang imong nasayran, ikaw mismo ang nakasaksi diha sa imong pamilya og sa imong simbahan nga walay pag-ampo nimo, nga wala paminawas Ginoo. Diha sa imuhang pagsimba kaniya daghan kay kang gi-share, gipaambit ngadto sa imo isig ka magtotoo kung giunsa ka pagtubag sa Dios. Pero damor gani nga dunay tubag ang Dios, timan dunay mga kalisod, dili na disiplina kundi pagsulay. Sa diha nga gihatag sa Dios ang gipangayo ni Abraham nga tagaan siya anak, gihatag sa Dios ang anak nga mao si Isaac. Pero sa dihang nagtubo, nagdako ang bata, gisulayan si Abraham sa Dios. Diha sa Genesis Kapitulo 22 versikulo 1 hangtod sa versikulo 2. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Genesis 22 versikulo 1 og 2. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham o gitawag siya Abraham og si Abraham mitubag ani ako. Miingon ang Dios dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Kung imo na siyang ipadayon, wala mo balibad si Abraham. Timan ang gipangayo sa Dios ngadto kang Abraham katong gihigugma niya pag-ayo. Pananglitan, ikaw ug ako, sama kang Abraham, dunay pagtuos Ginoo ug gipanalanginan ka. Sa kadaghang mga katalagman giproteksyonan ka. Sa daghang mga balatian giayo ka. Sa daghang mga kalisdanan gipaling kawas ka sa Dios. Likod ni ining tanan, dunay mga butang nga nahimong importante sa imong kasing-kasing karon. Siguro imong trabaho. Siguro imong savings. Siguro ang bonus nimo atong miaging Disyembre, 13 man niaging miaging tuig. Giingnan ka sa Dios. Ihatag na. Unsa kaha ang imuhang bation? Or kaha dunay mga butang sa imong kasing-kasing nga nakapabug-at pag-ayo nga bililhon kay nimo? Mapabalay, mapasakyanan, ug unsa ba? Pero kasagaran mga kaigsonan, ang mga kabug-aton mahitungod sa kabililhon sa gitipigan sa tao sa lapi. Kang Abraham, anak. Giingnan siya sa Dios.
ihalad nako ang imong anak. Unya gitudloan pagyud kung unsaon paghalad, sunugon. Buti pasabot, mamatay gyud ang anak ni Abraham. Pero kung imong tan-awon ang maong mensahe o kasaysayan sa kinabuhi ni Abraham sa time nga siya gisulayan sa Dios, wa niya balibari ang Dios. Damor nga wala mo balibad si Abraham, ang mga saad sa Dios ngadto kang Abraham, wala gayod ilayo sa Dios. Nahitabo ang tanang saad sa Dios. Ikaw ug ako gisaaran ta niya. Nga ikaw ug ako magpuyo nga mga dagayaon. Wala mo anhi si Jesus aron ta silutan. Wala mo anhi si Jesus aron ta makaingon tang makaluluoy samtang magpuyo ta nga magpaabot sa iyang pagpalit. Di man si Jesus mianhi aron luwason ta gikan sa sala, nga ang sala maoy hinungdan nganong ang tao perting lisura. Tungod sa sala, ang tao lisod na kaayo. Lisod kayong sabton, lisod kayong adyason, lisod pa ang kahimtang. Pero ikaw gako, dugay ra nga kita kiluwas sa Ginoo. Matag karon og unya sa matag simana, matag bulan ug matag tuig, ikaw mismo ug ako nakasaksi sa mga gihimo sa Ginoo. Daghan kaayong kaluwasan, mga panalangin, mga pabor nga gihimo sa Dios atong kinabuhi. Pero timan pag dunay pangayoon ang Dios, maunay time nga gisulay ka. Pero hinumdumi, miabot ang pagsulay, dili aron ka maalawt, kundi damor kang mabulahan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Si Abraham, mga kigsunan, gisulayan ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang pagtuo. Kung andam ba siya nga mo magpabiling matinud-anon sa Dios. Nagpabilin si Abraham nga masaligon kaayo sa mga pulong sa Dios. Kung imong tan-ahon nganong gihalad o nganong misugot si Abraham nga iyang ihalad ang iyang bugtong anak ngadto sa Dios, kay nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbuhi kang Isaac. Makahimo ang Dios sa pag-uli sa gininhawa ni Isaac. Kung ikaw o ako, gianggon nato nga kanang tanang butangan niya kanato, gikan kaniya. Tuuhan nato nga kung unsa may atong gihatag para niya, makahimo ang Dios sa pagdubli, pagbalik nga pinilo nga pagbalik ni ini diha nimo. Ug dili na papakyas. Mao na giingon sa Biblia, bulahan ang naghatag. Dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam og kadato. Apan di ay mga taong walay hatag-hatag, nag-anam og kalisod. Asa man ka ana? Kato mga tao nga nag-anam og kadato, or kato mga taong nag-anam og kalisod? Mga igsuon, hinumduman nato nga matag karon og unya, ang Dios andam kanunay. Dili maulahi ang Dios, dili malit ang Dios, kumbaga kanunay preparado ang Dios sa pagpanalangin sa taong gusto niyang panalanginan. Aniya kung gusto ang Dios nga ikaw panalanginan, hinumdumi ikaw pagkasulayan. Bulahan kayo ang tao, mga kaigsunan, nga daghang nahimo, daghang nabuhat, daghang nakit-an ang Dios sa iyang kinabuhi nga, sa imong kinabuhi nga nagmatinud-anon ka, wala kay pugong-pugong sa pagpaambit sa panalangin sa Dios.
Kabalo ba ka? Kung dunay gipangayo si Lord nim, ayaw siya balibari. Ayaw balibari ang Dios. Kay kung unsay imong gitanom karon, imon ang imo gyud ang anihon sa malabot. Like ni Abraham, sunod nga alagad sa Dios nga gisulayan. Unya, di gyud basta-basta ang pagsulay nga atong makit-an sa Biblia. Kung doon na may mga pagsulay nga atong naagian, moingon ko mga kaigsuonan nga di gyud basta-basta ang mga pagsulay nga gitugot sa Dios niining maong alagad nga ang iyang ngalan gisulat sa Biblia. Ikaduha nga alagad sa Dios nga atong makit-an nga grabe ang mga pagsulay nga iyang nasinatian. Nga diin gisulayan sa Ginoo ang iyang makaingon tang kahalangdon or kanang makaingon tang kadato, kaadunahan og ang pagkamatinud-anon og kanang pagsalig. Ang kinabuhi ni Job, moingon ko nga maunay pinakalisod. Kay wala siya'y kauban ni kuyog nga miunong kaniya. Walay miunong bisan gani ang iyang pamilya. Kung doon na may mga suod nga higala si Job, miabot gani ang panahon nga wa gani sila kaila. Ikaw ug ako nasayod na kung giunsa sa Dios pag pasinanti kining pulong pagsulay ngadto kang Job. Gitugutan sa Dios si Satanas, pero wala tuguti sa Dios si Satanas mahitungod sa pagkutlo ug pagkuha sa kinabuhi ni Job. Grabe ang mga pagsulay, mga kasakit, mga kalisod nga ato makit-an sa kinabuhi ni Job. Nawagtang kaniya ang pagkadunahan, ang pagkainila. Nawagtang kaniya ang tanang mga kahayupan, tanan nga mga kabdangan, bisan gani ang tanan niyang mga kabataan nangamatay. Siya na lang ug ang iyang asawa. Pero sa dihang nagkuyog sila, si Job ug ang iyang asawa, wa nakaagwanta ang iyang asawa. Gibiyahan siya. Siguro ng panahon na mga kaigsuonan, muna'y pinakalisod nga sitwasyon sa kinabuhi sa tao nga dunay pagtuo sa Dios. Nga wala na'y mo simpatiya niya. Kumbaga gisalikway na sa kalibutan. O gawas pa ni ana, kung unsa man ang kasakit, kaguol, kabugaton ang iyahang nabati sa iyang kasing-kasing, mahitungod sa mga kabtangan, mahitungod sa iyang pagkainila, giukasan sa tanan, bisan sa iyang mga anak, sa iyang asawa, do na pagyusay balatian. Gikan sa lapalapahang tun sa 50, na puno kinis mga samat. Gani gi-emphasize diha ng punos noka. Pasensya na sa mga nangaon. Gani gi-emphasize ug gipakita gyud diha sa Biblia nga gikis-kis, gigamit nila ang kulon para pagkis-kis ang mga samat. Pagkiyas. Pero si Job nagisalikway siyang asawa nga nag-ingon, magpabilin pa baka sa imuhang Dios? Tungluhan ang imong Dios og kamatay imo? Unsay tubag ni Job? Kanang imuhang pinulungan sa mas usa ka babaeng buwang-buwang. Dili ba diita kadawat sa mga bati nga mga mahitabo? Dili ba diita kadawat sa mga dili maayo nga mga pangitabo? Kay maaayo ra gyud ang atong dawato.
Si Job niingon, nataw akong hubong, mamatay usab akong hubong. Wala siya mawili, wala siya moingon kung wala gyud say kawili sa mga butang sa kalibutan. Gawas lamang ang kabug-aton nga naa kang Job, ang pagpabilin diha sa presensya sa Dios. Kung imong basahon ang libro sa Job, wala matapos ang libro samtang wala pa mahitabo nga gibalik sa Ginoo ang kaadunahan ni Job. Buti pasabot, sa wala pa matapos ang tibuok kapitulo or ang mga kapitulo sa libro ni Job, makit-an na nato nga gitimes ang pagkadunahan, gitimes sa Dios, gidoble sa Dios. Unya katong mga anak nga nawagtang gikan kang Job, gipulihan sa Dios og mga gwapa kaayong mga anak nga walay makalabaw sa pagka gwapa sa mga anak ni Job. O grabe kadunahan si Job. Muna nga kung doon na kay mga kabug-aton nga kumbaga gikuha, doon na kay mga butang nga diin gipangayo sa Dios or kaha gikuha, doon na kay trabaho nga gipangayo sa Dios or trabaho nga diin ka gikuhaan og trabaho, makaingon ta nga disiplina, pero timan ini kung nagtinarong ka sa imong pagpangalag, usana kamata nga pagsulay, dili aron ka mahimong alaot, kundi aron ka mahimong magmadagayaon pa sa unahan. Munang ayaw kaguol kung nagtinarong ka sa pagpangalagad sa Dios. Dili ta dapat mabalaka kung sa atong pagpangalagad kinasing-kasing nga misalig og mituog na higugmata niya. Ikaw ug ang Dios lamang ang nasayod sa imong pagkakristohano. Ug ayaw ulog-ulogi ang imong pagkatao nga nag-alagad ka sa Dios. Kung tinuod kang nag-alagad sa Dios, na-align ang imong kinabuhi sa Biblia. Mahitungod sa pagpuyo, mahitungod sa relasyon. Kung doon na kay gikaubang lalaki, dapat imog yun ang bana. Kung doon na kay gikaubang babae, dapat imog yun ang asawa. Pero kung dili gani nimo bana, ug dili gani nimo asawa, o niya na ay mga kalisod, ayaw patuuha nga kana pagsulay. Hinumdumi, basig bunga na sa imuhang gipugas. Pero hinumdumi, dili na may katapusan. Kay ang tanang kalisod, dunay kahumanan. Kana, kung makit-an nimo ang imong kinabuhi nga dunay mga kulang sa pag-alagad nimo sa Dios. Kung doon na may mga kulang sa imong pagpangalagad sa Dios, diha sa imong relasyon, kumpleto ha. Taro nga para sa imong kinabuhi sa unahan, panalanginan ka. Kay si Abraham, si Job, nga gipakita diha mga kaigsunan nga nakasinati sila mga pagsulay, matinud-anon sila. Si Abraham matinud-anon siya nga naghatag siyang ikanapulo nga tukang Melkisedek. Wala pa'y nagwali anang panahon na. Wala pa'y propeta nga nagtudlo nga tukang Abraham. Wala pa'y mga magwawali, mahitungod sa paghalad o mahitungod sa paghatag og ikanapo. Pero si Abraham, doon na siya'y pagtuo sa Dios, nga doon ay bahin ang Dios
sa unsay mga butang anak kaniya. Si Abraham mainampuon. Si Abraham mga kaigsunan concern ngadtos mga tao bot ipasabot mahinatagon si Abraham. Likod sa iyang pagkamahinatagon, dunay mga kalisod, dunay mga lisod kayong desisyonan, kay dunay gipangayo ang Dios kaniya. Ang pinakamahal niya nga bugtong anak. Sa imong kinabuhi, duna gyoy gipangayo ang Dios. Like sa kuha. Ang akoa mga kaigsonan, sultihan ko kamo, the time nga gipangayo sa Ginoo, dunay gipangayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nya time pagyod nga grabe ang akong kana bitaw gikinahanglan na kayo nako. Ang gipangayo sa Ginoo, maog gyud gikinahanglan nako. Nagtrabaho ko sa una kay kinahanglan gyud kong motrabaho para matustusan ang akong panginhanglan sa ospital, sa tambal, regular nga check-up ug sa mga vitamina. Ang akong ginikanan, wala sila'y ikatabang para matustusan ang tambal or ang maintenance nga check-up even ang akong mga igsuon. Munang kinahanglan kong motrabaho. Niya atong panahon na, ang trabaho nako sa una, family driver. Pero moingon kong diferensya sa ubang family driver kay gitrain man ko nila sa pagka-bodyguard. Ang nagtrain ako, usa ka opisyal nga gikas Qatar. Unya, ang ako ang amo, dili gyud sayon sad kay doon na may backup duha ka pulis ug dunay tulo ka PE unya kargada gyud mi tanan. Nya ako mo'y driver, siyempre ako mo'y kinahanglan nga matrain. So after training mga kaigsunan, kapasar ko. So nagkadako akong sweldo, dili na ordinaryo nga family driver lamang, kundi personal driver na gyud sa among amo. Unya dili kay gamay ra kaing sweldo. Dako nga sweldo. Kay atong panahon na ang minimum sa mga driver, company driver, family driver, naara sa 300 kapin atong panahon na. Pero ako, nag 400 ng adlaw, stay-in, libre tanan, naa pa ko'y allowance, 500 pesos. Yan napay hatag-hatag, moabot og 1,000 ang adlaw. Yatiman libre, stay-in pag yun. Dako kayo, pero dako anong panahon na. Mao na nga makapacheck up ko, kay anong panahon na nag-cancer ko. Chronic myelogenous leukemia. Matag simana magpa-check up ko sa Perpetual Socorro. Kay doon ako'y doktor diha nga maoy nag-atiman gyud sa kuha. Unya sa check up pa lang kwarta. Unya doon ako'y vitamins para sa bukog. Doon ako'y vitamin para sa akong kidney ug sa akong abdo. Unya tag 100 ang usa per tablet, 300 na daan. Unya atong panahon na, ang tambal sa akong kanser, kung paliton nako siya, tag 1,200 per tablet. 4 times a day. 4 ka tabletas sa usa ka adlaw. So, kung ako rang paliton, 4,800 ang usa ka adlaw. Inana nga ko ang sakit kaniadto. Pero kanang tanan gi-provide sa Ginoo. Wala ko pasagdahi sa Ginoo. Og usa ka higayon, ang usa ka uban namo nga maoy nagbodyguard sa among amo nga pulis nga nas Mandawi na assign. Nagdamgo ang gabi.
nga giingnan siya, ingna si Gideon, aron ako siyang ayuhon, kinahanglan nga muundang sa siyang trabaho ug mupuyo sa simbahan. Pagkaugma, duty siya, iya kong gisaysayan sa iyang damgo. Ang akong tubag, Sir, kung gikan gyud na sa Ginoo, makigsulti ang Ginoo bisan sa akong damgo. Tuod pila ka adlaw, gikan sa iyang pagsugilo nako, atong panahon na sige na kong urumon. Unya, naamagyog ko'y prayer before ko matulong. Urumon ko. Nya, maguna-una ko nga basi og sa dugo lang siguro. Nya, atong panahon na, nanggawas na ang blas, kanang murag nagkakusog akong kanser. Kinahanglan nga, twice a week na kong magpa-check up. Nakabalo ang kong amo, pero nagsakit ko nga dili murag masakiton og lihok. Kay ako may tig-arrange, ako'y mo'y murag kumbaga. Moingon akong amo nga, tanawa ninyo si Gideon. Kanser siya, ang kanser ang sakit, dili duwa ang iyang sakit, pero di nimo na siya makitaan nga nag-relax. Kamo, wa mo'y sakit, pero di gani mo ka panglimpyo des tugaran. Muna nga, inana ang akong sitwasyon. Muhilak ko mga kaigsunan. Sa dahilan ko nga usahay muhilak ko sa akong mga kaagi. Pila ka bulan, pila ka adlaw, sikat nga gisuginlan ko sa kauban namo nga kanang bodyguard nga pulis. Natulog ko anang alas 11 siguro tos gabi eh. Nagdamgo ko nga gikan anang buntag hangtod hapon na gwali ko atubangan sa swimming pool. Nya sa unahan puro mga pispan na ay mga mahalon nga isda, na ay mga bratuhon nga isda, na ay mga gagmay ug mga dagko nga mga isda. Niyong ko nganong gawali masad ko nga puro raman po ni isda. Unya gikan gyud sa buntag hangtod gyud sa hapon nakong winalihay wa ko maluya. Nya ana sa akong damgo wa ko malimot nga na ako'y sakit. Kanser ang akong sakit. Chronic myelogenous leukemia, CML. Nakamatikod ko nga natingala ko sa akong damgo nganong wala makumaluya. Paghangad na ko simbahan. Pagkaugma, ni-desisyon ko nga mo resign. Dili bang ko basta-basta nga mo resign kung walay mupuli sa akong trabaho. Unya ang gatrin nako ni uli na maskatar. So lisod kayo nga pulihan ang akong posisyon. Ampo kos Ginoo nga inigpananghid nako. Do na ko'y solusyon kung kinsa ang mupuli nako. Mao to nga gihangyo akong amo nga papuli ko. Kinahanglan nga mo-train ko og puli nako nga driver. Gani ang nimpuli nako ato nakapagama silang Pinoy-anan. Kay dako gyud sweldo. Nakatukod siya og negosyo. Inana unya di desisyon ko hilakos atubangan sa kong amo. Gabit-bit kog Biblia. Giingnan ko sa kong amo nga basig na buang rakas Biblia. John, iko ma'am, wala ko magduwa-duwa sa kong pagpangalagan. Seryoso ko nangalagan. Ingon siya nga, itagaan tay kag dako kay sweldo kay kabalo ko nga naginahanglan ka na. Walay nagsweldo nga driver pareho nimo. Pang-abroad daw kuno ang akong sweldo.
tungod kay naluoy kuno sila nako, kay angay pug kuno kong kaluy-an, kay bisan kung naa ko'y kanser, dili ko makit-an nga kanser. Kay grabe sad ko kakugihan about sa pag-arin sa mga bulak, pag-arin sa bisag asa. Bisag unsa nalay ako ang mahimo, ma-appreciate sila atong panahon na. Pero sa diha nga giingnan ko sa Ginoo nga magpuyo kog simbahan, biyaan ako ang trabaho. Ya, grabe gyud to ka kanabitang makaingon gyud ko ba nga nag-uban gyud ang Ginoo kay kabalo ko kung moadto kog simbahan wala ko'y sweldo. Unya ang simbahan nga ako ang gipuy-an wala maanad sa paghatag, naanad sa pagdawat. Ang mga tao nga naa simbahan wala maanad sa paghatag, naanad sa pagdawat. So lisod kaayo pag-challenge nako. Lisod kaayo. Kung ako i-challenge nga, oy, suportahi ang ako ang midweek check-up, ang ako ang vitamins, makputol gyud to tanan. Mawagtang gyud to tanan. Wala na ko'y vitamins sa para sa bukog, sa apdo, sa atay. Unya, wala na ko'y pang pa-check up. Putol gyud tanan. Munang giingnan ko sa kong amo nga, nabuang ra siguro ka sa imong pagbasag Biblia, John. Kay nahingawa gyud siya. Naguol gyud siya. Pero desisyon gyud nako. Murag ka kumbaga, ni pirma ko Weber niya ba? Pero kabalo mo unsa? Wala ako magduduha. Gihipos na ko tanang mga gamit, pero gilain ako ang Biblia. Gilain ako ang Biblia. Atong panahon na ulitaw pa ako. Nga minyoonon pagyud ko atong panahon na. Pero doon na may conversation sa Ginoo nga, kung ayuhon ko 2012, magminyo ko. Usa na kada kong ilanan nga, pamiyoon ko sa Ginoo. Sakay kog taxi, ako ang gi-arrange na ng mga gamit, dahil akong gilain ang Biblia, akong gihalog ang Biblia. Samtang sakay kog taxi, puyo ko simbahan. Wa ko kabalo kung unsay ako ang masinatian sa akong pagdumalag simbahan. Nagdumala kog simbahan uban ang pulong sa Dios, uban ang kaisog sa pagtuman gyud sa naisulat sa Biblia. Pero kabalo mo unsa? Pila ka bulan nga nagdumala kog simbahan. Nga didesisyon gyud ko nga mubiya sa akong trabaho kay mao'y gipangayo sa Ginoo ang time nga madaig na ko siya. Maawitan na ko siya. Kaya dito sa simbahan akong trabaho, pagtudlo, pagbisita, pag-Bible study, ug pagbasag Biblia, ug pagpaggamag mga kanta. Damor nga midaig ko sa Dios. Damor nga giayo ko sa Dios. 2012, giayo ko sa Ginoo. Nag-start akong sakit 2011. Usa ka tuig ug 6 ka bulan nga nagsakripisyo ko sa kanser. Kay imposible sa Ginoo. Unya atong last pagyod before ko last nga kong check up nga wa na gyud ko ikapat-check up, giingnan ko sa doktor nga mamatay ra man gyud ang tanang tao dong. Siguro mauna ra ka, pero ayaw kabala ka kaming tanan mamatay sad mi. Hila ko. Ko Lord, ang akong gipangayo nimo nga makabaton kog pamilya. Pero kabalo boon sa dili lang kay pamilya lang ang ako ang akong nadawat. Dili lang kay asawa, mga anak ang gihatag sa Dios. Kundi mga tao nga gitiman sa pulong sa Ginoo. Mga tao nga nabag-o. Mga tao nga nausab
nakabaton og paglaom, nakalingkawas bisyo. Dili na tungod nako, kundi tungod kay mituo sila sa mensahe o pulong sa Ginoo. Sama nako. Ang atong pagtuo sulayan. Ang atong mga pagtuo sa Ginoo matag karon og unya sulayan. Dunay pangayoon ang Dios, pero timan labaw ang giandam sa Dios sa iyang gipangayo kanimo. Ang gipangayo sa Ginoo sa kinabuhi, time. Nga mawitan ako siya, mahalaran ako siya. Sa tibok na akong kinabuhi, sa tibok na akong kalat, sa tibok na akong kusog, sa tibok na akong kasingkas. Munang doon na may mga kabugaton sa akong pagdumala sa buluhaton, kanang tanan lumalabay lamang. Nagtuo ko na inag-abot sa Ginoo, ikaw ug ako iyatag atihan. Muna nga, kung doon na kay mga kalisod, doon na mga challenge nga miabot sa imong kinabuhi, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Kung unsay gipangayo ni Lord, ayaw hikawi si Lord. Sa dihang nagpuyo kong simbahan, nagdumala na kong mga tao, nagsigi pagyo kong krusada ato. Krusada kong Tigbaw, Talamban, Pulang Bato, Konsolasyon, krusada mi og Carmen. Kaduha ko nagkrusada sa sugod sa Barangay Bonbon. Krusada mi dito sa Lagatasanon, Linantoyan, Banwagi. Dili na siguro nako mahinumduman ang uban pang mga lugar nga among gikrusadahan. Diri sa Cebu, Mualboal, Negros, atong panahon na nagkanser pa ko. Damor nga naghago ko, damor nga nakitaan sa Ginoo ang matag sakripisyo. Ya dunay mga panahon nga lisod gyud. Labi na sa panahon nga magtukod og mga buluhaton, magtukod og magtudlo sa mga tao. Dili sayo. Pero diha sa Ginoo, why imposible? Sama ni Pablo. Si Pablo, gibiyaan gyud niya ang iyang posisyon, ang iyang career, ang iyang pagkasiya, iyang pagkasaulo, iyang gibiyaan. Si Pedro, og daghan kayong mga alagad sa Ginoo nga gisulayan diha sa Biblia. Posible ikaw usa ka nga gisulayan. Usa nga akong ik-advise kanimo kanatong tanan. Kung duna gani pagsulay ang imong pagpangalaga, tungod na kay ang imong pagtuo mubungag yung nagkaluwasan. Pero kung wa gani mga pagsulay, kanunay na nga disiplina, ayaw tuguti nga magsigi ra gyapon nagdisiplina. Timan kini maong bersikulo sa Panultihon kapitulo 29. Panultihon kapitulo 29, 1. Kon magpabilin kag gahig ulo bisag kapila ka na badlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayod makabangon. Munang samtang may panahon pa, ako mga pagdasi, susiha ang imong pagpangalagad sa Dios.
Susiha ang imong kinabuhi. Kung nagtinarong ba ka, bless ka. Kung nagkinabuhi kang balaan og putli, nakit-ana sa Dios, bless kayo ka. Pero kung ang imong pagpuyo wala nimo tarunga, imong gipatuo ang imong kaugalingon nga murag kag sakto bisan layo na kay Biblia, imani pag makagi kag kalisod, unya patuohon nimo imong kaugalingon pag sulay ra, ayaw tuguti nga basig mahitabo ang panultihon 29:1. Munang dahay mga Kristohanon nga kung imong lantawon daghang mga Kristohanong nangamatay even sa kaysaysayan sa panahon ni Moses. Mga taong nagtuo na unta sa Ginoo apan nagpabilin silang kahig ulo. Munang kung sa imong pagkakristohan, imong gataguan ang imong pagkaikaw, nagpabilin ra ka nga nagpatuo sa imong kagalingon nga murag sakto, sometimes kontrahon pa nimo ang mga alagad sa Ginoo. Dunay giingon sa Biblia na dunay mga tao gipasagdan. Pasagdi ang mga tao nga nagbuhat og matarong, nga nagpadayon sa pagbuhat og matarong. Pasagdi ang mga dautan nga nagbuhat sa pagpadayon sa pagkadautan. Timan nga tanan natong binuhatan adto ta padulong. Kung nagbuhat ka sa pagkabalaan, pagkamatarong, putli kanunay sa tubangan sa Dios, adto ka padulong. Pero sa atong pagkakristohan, nagbuhat tag dautan, nagdinalo ta, naghinakog ta, adto sa tapadulong. Ato nang katungod muna nga dili ta kamahay ni bisan kinsa, dili ta ka pasangil ni bisan kinsa. Ako mga pagdasing mo ni, kung nakadungog ka karon, tarunga ang imong pagpangalagad. Kung nakabati ka karon, ayuha ang imong relasyon sa Dios. I-align ang imong kinabuhi sa Biblia. Kabalo ko nga makasabot ka. Unsay gipasabot sa Dios sa Biblia, ayaw dawata ang ipasabot sa mga taong wala sa Biblia. Nanatagron sa katapusang mga adlaw, lisod na kaayo sabton ang atong nasod. Lisod na kaayong sabton ang panghitabo gani mismo sa atong nasod. Kung mulantaw kag mga news sa laing mga nasod, utro pud sila nga lisod kaayong sabton. Even sa South Korea o sa nagalaing mga lugar sa Middle East, probless kaayo ang usa ka tawo nga istrikto siya sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Ako moingon ko nga, bless kayo ka kung sa imong pagkaamahan istrikto ka sa imong mga anak. Pero kung ang imong anak imo ra gipasagdan, mga tubang ka anak. Bless kayo ka kung istrikto ka sa imong pagkainahan. Pero kung imo ra gipasagdan imong mga anak sa imong pagkainahan, mga tubang ka anak. Daghang mga ginikanan o magagahang mga Kristohanon, mga anak nagpuyo-puyo. Way problema kung nagpuyo-puyo na nga dili pa mo Kristohanon. Pero kung Kristohanon na mo, saka na nagpuyo-puyo, problema gyud kung kamo mismo ang nagpuyo-puyo. Ako mga pag-ampo sa Ginoo nga dunggon, pamation ang akong mga hangyo.
Nga ang tanan nga nagsunod ni nimong programa ang pulong mo kinabuhi ko. I-align gayud sa Ginoo. I-align sa Ginoo. Kay ang tinuod nga panalangin o ang tao nga gipanalinganan sa Dios kanang tinuod nga gi-align ang iyang kinabuhi. Kung doon na kay mga kalisod, ako advice mo ni, susiha unsay hinungdan. Nagtinarong ba ka karon? Sikad ka ni adto kagahapon? Kung doon na kay kalisod, mga problema guban pa, pasalamat si Lord. Muna'y giingon ni si Pedro nga angay kamong magpasalamat kung nakaagi kamog mga kalisdanan. Kay nakaambit kamos mga pag-antos ni Jesus Christ. Pero kung naa kay kalisod, o niya wala di ay ka magtinarong sa imong pagpangalagad kaniadto kagahapon, sige ra kag bisyo. Ayaw tuguti nga mapukan ka, di nakakabalo bangon, kumbaga di nakakabalik, gahi na kaayo. Ay tuguti. Kay ang tao nga sama ni ana, mao na mga taong nagpasipala sa balang espiritu. Mga tao nga dili na mapasaylo, kay dili na kantigong makahinulsol. Kay dili man na sila makahinulsol kung nagtuo sila nga sila'y sakto. Ang Biblia mo'y sayo. Bless kayo ang tao nga makakita sa iyang sayo, nga mubalik sa Dios, nga moingon, Lord, pasaylo ako. Lord, ni ako, tabangi ko, i-alayin akong kinabuhi, akong isurrender kani. Kabalo ba mo mga kigsunan, ikalipay kay nas Ginoo kung naatay kasing-kasing nga may nusol. Kung naatay kasing-kasing mga kigsunan nga mapaubsano at tubangan sa Dios. Unang niingon ang Dios nga to sa mga Israelita, kung akong katawhan nga akong gitawag, mudangop ka nako sa dakong pagpaubos ug mobiya sa ilang mga sala, pasayloon ko gayud sila ug ibalik ko ang kadagaya silang nason. Ana akong mga pagdasig panahon nga napay time nga atong isurrender ang tanan nga sa Ginoo. Isipon nato, patuuhon nato tong kagaling nga unsa may nay anato gikan na sa Dios og para sa Dios. Muna sa akong kinabuhi mga kaigsunan, ako mga pag-ampo nga ikaw og ako pareho at tubangan sa Ginoo. Ulan bituon min hilak, ang adlaw na matay, ang luluwas Oras sa to programa alas 9:19. Mga ira kong pasensya kung dili na ako mahatagan og pagtagad ang inyong mga request o kaha. yung dugugi ula nato, ang kabugat Ang inyong mga mensahe nga gipabot dere. nani. Pero kung doon na mo yung mga importante nga mga pangutana o mga pre-request, pwede ra gyud nga inyong ipadala sa akong account Gideon Canelari. Sultihan ko kamo mga kigsunan, seryoso ko nga nangalagad sa Ginoo. Seryoso. Kay mo na'y akong gibarugan. Nangandoy ang akong kasing-kasing ang tanang nagsampit sa Ginoo mabago. Kung giunsa ko pagbago sa Ginoo mo na ako tinguha. Nganong mutukod kog balay alampuanan. Nganong makig-uban ko diri sa atong programang pulong mong kinabuhi ko kay ang singit sa akong kasing-kasing. Ang tanang kinabuhi mausap. Ang akong kasing-kasing nangandoy nga dili kawang ang mga sakripisyo nga gipakita sa Ginoo sa imong kinabuhi.
kung unsay imuhang nasinatian na dawat nakatunan diri sa tong programa, kung dunay nagsakripisyo sa imong kinabuhi, ayaw na ihikaw sa uban, isakripisyo usab kini sa imuhang mga kaila, ilabi na sa imong Pinoyanan. Kung itudluan ka, kana kay makatudlo sad kas uban. Nganong gitudloan ka para makatudlo sad kas uban. Nganong giwalihan ka para makashare usab kini. Makashare sab ka sa uban labi na sa imong Pinoyanan. Ako nagtuo nga mingtuo ka karon. Tuohin ni. Nganong natawo ka para niya. Nganong nahimugso ka para mo alagad sa Dios. Para ta sa Dios, dili ta para sa kalibutan. Tinago ng imong kaugalingon, para ko sa Dios. Para ko sa Dios. Para ko nimo Lord. Para ko nimo Lord. Ito ka imong ngalan. Gideon Candelario, paras Ginoo. Lito ka na imong ngalan. Sa mga akong gilito ka akong ngalan. Si Gideon Candelario, dili para sa kalibutan, kun dili para sa Ginoo. Para tas Ginoo. Kung doon na may mga butang nga gipiyal sa Ginoo sa tuwa, atong ampingan para mahimaya siya. Doon na may mga kaluyahon, mga problema nga inyuhang giatubang karon, susiha. Kung disiplina, pangaypasaylo, dawata. Pero kana pagsulay, congratulations kay nag-uban ang Ginoo kanimo. Congratulations kay ang Dios nag-uban kanimo. Ang taong giubanan sa Ginoo, protektado kanunay sa gahom sa Ginoo. Timan nga wala mo anhi si Jesus sa aron ta silutan, kundi aron ta niya tabangan. Ang adlaw na matay, ang luluwa sa hintay na laglag. Hapit na ato ang Thanksgiving anniversary sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang kabugat sa Lipay kay ko. na Dunay mga tao nga gigamit ang Dios. Gani ako tinguha mga kaigsonan sa atong krusada para maghugop ang mga tao. Naagid sa kong kasing-kasing nga mo kanang para mo kuha ng mga tao kana bitawng magparapols kog FM radio. Kay nganong FM radio para mas makasunod sila sa atong programa pinaagi sa 101.3 FM radio. Kay grabe ka challenge ang krusada. Singgit sa akong kasing-kasing. Kay dili naa sa ilang role sa barangay namo nga dili sila mohatag og permit samtang layo pa. Isa sila mohatag og permit kon ugma na ang krusada. So maglisod ko og pahibalos sa mga tao. Kung ako bang ipahibalos sa mga tao nga doon natin krusada sa Marso City. Pero ako gyud nang gitinguha nga sunod semana makapagama ko og poster, makapanghatag ko o niya para muhugop ang mga tao kay diring dapita mga kaigsonan challenge man kaayo. Mana nga akong gitinguha mga kaigsonan. Ako nagtuo nga kining tanan ipahilona gipaangay sa Ginoo. Kay grabe ka challenge kay gatukod tag simbahan. Gani akong asawa ngo siya nga karon pa ko nakasinatian ni karon pag gyud ta kasinatian ni bes nga nagtukod og simbahan while nangandam sa atong anniversary sa ato ang church anniversary sa anniversary sa Sign FM anniversary sa atong FM radio Thanksgiving sa ato ang higumanan nya anang panahon na gisaulog sad nako ang pagkamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi sa ika-40
42. Mao na nga nasa kong kinabuhi kasong kasing ang kanunay pagpasalamat sa Dios. Kay akong nakita nga gitagbo sa Ginoo ang tanang panginahanglan. Gani sa among pagtrabaho makit-an nako ang kusog ug ang kadasig gikan sa Ginoo. Uban sa mga alagad sa Ginoo nga nagtrabaho sa balay alampuanan. Nya dili diya na inana kagamay. Dako ang balay alampuanan nga gi pahimo sa Dios ug kini alang sa kausaban o kabag-uhan kaluwasan sa mga tao para dili kay kitara ang mudayeg sa Dios, para dili kay kitara ang makapangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios oras sa to programa alas 9:26 nas kagabi. Kinahanglan ako nga manamilit aron makapamahulay para sa ingon natay kusog ugma sa atong pagpadayon sa pagtrabaho sa balay alampuanan. Muawitag hallelujah, muawitag hallelujah, muawitag hallelujah. Magampo ta mga kigsunan, maginampo ay ta sumala sa atong nakatunan diri sa atong programa nga kung giampo ka muhimo usab kag mga pagampo labi na sa ato ang mga kaigsuonan dihas pagtuo o sa mga alagad sa Ginoo nga padayon nga nagsangyaw sa ebanghelyo. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gitudluan o imo kaming gipahigmata. Imong gipukaw ang amoang kasing-kasing, ang among hunahuna aron magsusi kung unsay mga hinungdan nganong dunay mga kalisod, dunay mga problema, dunay mga kabugaton nga among masinatian sa among pagpuyos kalibutan. Amahan, hatagi kami kaalam sa pagsusi ug pag-eksamin sa among kaugalingon aron makit-an namo ang hinungdan. And thank you Lord nga imo kaming gihatagan og mga pulog, mga mensahe nga makakat-on kami sa pagdumalas among kaugalingon sa pag-alagad kanimo. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan nga naminaw sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Pinaagi sa 101.3 FM station og ilabi na sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod dinimo programa. Pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga among nadunggan o nasabtan karon. Sa among pagpamahulay uban ni kami. Proteksyon ni kami. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Diha lamang kanimo ang among kinabuhi Amahan. Para lamang kanimo ang among kinabuhi. Ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo og para lamang kanimo. Among isalig itugyan nga kanimo ang tanan. Dungog mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natong tanan. Kini inyong igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye. God bless and good night. Pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka
sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na